Ninyo ni siminaw na nga naguluhan. Bukid sa kanto ratoy. Ay, Teresita to imong pangano? Miss, pero tawag lang ko og sitang. Babae ko pero gwapo. Ay, kalimutan na. Mahimuot man ko nimo eh. Timing sa di kayo nga ako ang gihimong assistant nimo pagka social worker. Oo, mao gyud. Wayla ay kay sipat pa nang akong kauban. Ay, lain pa ato, Miss Ivy. Wa ba ka magmahay nga ni-apply ka ining trabaho, Ang pagka-social worker, unya, ato sa rural area ma-assign? Uwa man, kay trabaho man ang akong ipangita. Aw, hinoon. Kay nga na di ay, nagmahay di ay ka. Wa na lang kay saan diri man ko nadawat sa kadaghan akong gi-applyan nga trabaho. So, O sitang, wa na gini atrasay. Misugot kong manarbaho ka. Pero wag ka magsulti nga sa layong bukiran di ay ka maasain. Sige na lang, good. Nagbuot-buot ka, Ivy. Nya pa, kay gusto man sa kumakatabang sa mga kapos na tong kaigsuunan sa rural areas nga pero lang dili maaptan sa tabang sa gobyerno. Nalaliman ka nakalayo at tumbukin sa kanturatoy. Sige na, good pa. Simba koroy. Abaton ko niya mo dito. Unguon mo dito. Nya, sao naman lang. No, grabe. Di sa tingali pa, uy. Grabe sa kaguna-huna, no? Og sa dolan di ay mumasain di ay. Ang anong kinahalan maging nga atong mga gisalayo. Mag-validate lagi mi sa pamilya nga kabus kaayo ug angay hatagag ayuda sa gobyerno pa. Pamilya ba nga way klarong record sa ilang barangay kay dili mo kooperar tungod lagi kay labihan nilang layo. Mana diha, Ivy. Kamu na hinuon ang musungasong ng ilang barangay kundiin na sila mahisakop sa magani sa mga waay nagpakabala. Nga di lang gud ta magunahon og mga negatibo pa. Sige na pa, sugot na ba? Ay. Ready na ba yung akong kauban sa biyahe? Ambot lang ni mo. Kung magkinaon sa ganin lakaw ninyo, ayaw ba yung ikinyo basula, ha? Layo na kanyang aduan, Ate Ivy. O dong Brino, sa layo kay bukid sa kanto ratoy. Unya, way mga ungo ito napita, ate. Ha? Ungo bitawin. Parehas lang ba yung papa? Angang, bukid mga kailang inyong aduan. Sure yun ko nga, naiungo ito napita. Ikaw rin. Labay kay kagbaba manghura ka ha? Si Ate Ivy biya. Liwata, liwata gini mo papatuni, uy. Oo, maog yun. Liwat to kung papatuni. Ikaw saan, liwat mo kang aning mama. Lisod kay patuon na ng mga ungo. Mutuon lang kog ungo kung pakiton ko nga naglanlan og karne sa tao. Ba, kanang batasan ni mo nga maminggar ka. Wadto na magkaglaing lugar. Pakiton ka na unya kag ungo nga naglanlan og karne sa tao na ambot lang ginoon ni mong ay biha ka. Si Papa ba maninuod man sad na siya, uy? Nga, mula ba siya na yun pa? Di ka magpapugong. Pasag di. Bahala na siyang ilawog niyang iyang kaugalingon sa mga ungo dito sa bukid sa Kanturatoy. Ay, di naman nung kumakatukom ako na sa gipanulti nilang Papa Tony og Dombrino, eh. Mahitungod sa ungo. Makuyawa naman po hinuon ta. Ay. Hello? Nagmata palay ka ng mga oras sa sitang. Miss Ivy. Kaya nagtabi pa man diri sa bay. Mao ba? Buhang nga lagi sa mga ungo. Sa?
Miss Ivy. Kaya nagtabi pa man kumi diri sa bay. Mao ba? Buang nga lagi, miss. Mo'y topic sa mong ipanagsultihan uban sa kong lolo. Maong bahin sa mga ungo. Unsa? Suma pa sa kong lolo, Miss Ivy ba? Nga ang bukid sa kantoratoy ko no, iladong mao'y gigikanan sa duha ka klase nga ungo. Ungong panlipunan ug ungong mangtas. Sitang. Medyo debate bitaw ko kahadlok, Miss Ivy, oy. Pero, saan taman na nahinay ka naman eh. Padayon na lang kita, di ba? Oo, syempre. Trabaho ba ya atong gipangita? Na, sige na eh. Mga tug na ta. Okay, bye Sitang. Okay, bye, Miss Ivy. See you tomorrow. Mugna lang na sa imahinasyon ang po nga ungo. Dili na tinuoy. Mo nga di. Ate Ivy, nga ikaw pa da, amping ng trabaho dito. Bukid na ba na? Salamat dong. I-post na natin kagbaon. Aron kung tutumon ka, nakay makaut. Ay, Ivy. Oy, timan eh. Gawa ko nga makapanalipod nimo dito. Magkalaom ka pa, mag-amping ko alang ninyong dudong brino nga akong manghod. Paminaw, kung doon na gani mo tagad nimo dito, unya, pikpikon ka, tagpakon ba ka, baos yun ha? Ha? Baos yun kay ang pagtakod, ka sangon sa usa ka ungo, ingon niya na ang pamagi. Loin pud po. Lagi, tumala ba yun ang gitambag na ko nimo? Ate Ivy, ayaw nang kapagsupak-supak. Sweeto na kis papa na. Di pa yun. Di pa idugang. Kung tutukan gani ka, tutukisab. Kay usahay ang pagtakod na asa tinanawan. Busa, sumpa agyon. O, Papa Tony, salamat kaayo pa. Abi na kong asa ng kasitang. Na, ako pa. Nalit lagi din noon ko ron o gamay. Nya ka nang ready na ba ang sakinan nga mo'y mohato na tos lungsod sa San Gabriel? Ikulbaan man ko, Miss Ivy. Ay kulba diha. Kay nagsabot na bayat ang daan ha. Nga wa gyud tay hadlukay ug wa sa gyud tay atrasay sitang. Oo, oy. Way atrasay. Larga. Matirang matibay, Miss Ivy. Matirang matibay. Ay, magikuan tayo gisagol. Grabe ka ha. May gamay dali dong. Dong. O ko na Koy, wapay koy. Kung ganit ko'y pamahawani. Kagamay kadaghan pa magani ani. Be, kanya ng baso. sabi tilawasa. Na, kanina naso karong ikuan. Usod, kanina ng baso. Alasang layo pa, magtingas lang no, kay para atong maunungan. O, maistilaw po diya pa rin, tagdi silang ang buhok. Tagdi silang ang buhok sa atong maistilaw, dagpo ni ma din, no? Init pa rin, kay bagong luto ni. Bagong ipo. Wow, biara, mais kilaw na po mader. Mais kilaw, tagdi lang ang buhok. O, tagdi lang ang buhok sa atong mais kilaw. Ala kung papihin nyo, kay gamay lang ni atong dalakayon. O, di ka magmahay, ani mader, kay kamisi. O, bagong ito, bagong ito ni mader.
Uy, mahuman ka, dalang ka mo po. Iyo ka hapon, ang hanggang hapon. Orian. Nakarong iyo ka po. Ang iwit. Oh. Bago ba na? Balik ang kanang iyang kuwan ning Ako siya may maunang bato kita karon mag ang kanyo to kay way guma. May kuwan na ba? Dapat ka bitaw. Para mga kayo lagi mag-provide sa kitbol. Diba na? Para makanan ko ba? Ako rin gubray pa ila ti Bibi. Pero ako napalit sa motor. Wala yung motor. Ang cash, tulog. Isa, kapapa. Isa akong nakabilang ako. Isa akong folder ako din yung vlog ko. Magbuwang sa asawa ni Raymond sa una. Kailang makatong. Kaya nakabantay itong limit. Tuwa ko din ang lawan. Parang ang pandiw. Kuwan, patay ka na, ano yung over there. Tag-islang ang Diyos. O tag-islang ang Diyos sa atong maislaw. Kato gusto mo ang pulyat sa unahan para lang ubusing yan. Wow, diya na. Mais sinahod na kumarer. Mais sinahod. Tag-islang ang Diyos. O tag-islang ang Diyos sa atong mais sinahod. Lihat mo po niya di wanan mo sa gawas. We cover. Iyo. Number daw. Sa. Snowbar. Ko daw na. Yan na, kumano deliver. Waka. Camel. Di camel dire. Apa na Winston? Sister Winston Unsi. Winston isa lang. Yan na. Order to ba? 100. 03 to. So ayun guys, dunggan ninyo first part sa mga aso ibukid sa Kantoratoy. Naduwe-dugayan yun natog upload guys, no? Ay! Psst, Ber! Psst, fight ko Ber. Wait lang guys, magpalit sa tagbil. Try mo, boss. Tulo. Kaya pisa, super. Nice so far. Na?
Ito tanan pa silya. Kahon man ni. Ano man ni mo kahon? Do kahon din ho, susok kahon susok din. Ay, grande. Ilang kahon di ba nakariba? Balik sa balik. Double. Katulong isa. Mag-ula na pero. Katong isog kaayo nga way lami. Wow. Grabe ka makahubog. Labad ka sa ulo. Hoy, di ulan na. Dato na to nimo kay mabasa na ko. Dato to. Dili mabasa ha. Sa tabunan pa na, ito na lang dito sa Bulkitanan. Bisne nga ilhamanoy or sa ilang Dondo. Kinsay mo bulkit nila. Patanawang ligid akin, wag na ito na take hapon na ito mo ng video na ito. Dong. Ini berat giusan naman eh. Nagbiyusan. Dili ba yun? Ayan na, nag-flat kay Juan mo usot shit. Traffic, di ba? Dahil Juan. Ito ang hangin. Hangin ba? Hangin, kay Gapon. Ayan na tayo sa Gapon. Ipakwan, kapilit ko mo.
So ayun guys, thank you so much.